travel, mukbang, hosting events, everything on Paulox TV. Wow. Oh, alam mo siya? Okay. Oh, nanay. Ayo. Asa ni Jiwo sir? Jiwo. Jiwo. Ah, Jiwo. Kaya kaya ako yung king ba? Ah, king. Ayun na sir. Bas na. Ano ni bas? Asa kaya ba ako na yung mga bakit di ba kita yung inagiyo sir? Salamat kita sir. Lagaw ni Juki. Tagabuhan ko sir. Kapoy ako sa pagdana. Mas may mga ay mo katulad. Ya sir, kasi mga na yung tindahan. Merge Food House. Ah, Merge Food House, no? Kaya kung makita niyo sa mga kalaw ni Juki sir, manuwi niyo sa Merge Food House. Ah, sige sir. Salamat sir. Salamat sir. Oh yes, ni Dota rin nga may mukhang datos ha. Liliman ka, wala mong amo. Di ka na murag-murag amo. Kanindot sa panahon. Kung tinuod may ngunani ko, may mong dun. Oh yes. Ning tawa. Kinsa ka ni. Mas bukas ang nawa nun Iyan siya to. Hello? Kinsa di paliho? Ligaw! Oh, Gang! Ikaw ni? Oh, apa ligaw? Oh! Nagsiko po kita na asa na pita niyong balay. Asa mo na ka ganda amang ka sa buhol? Oh, nagsakay ko isarap ka na kung nga imo ko pali. O, nisarap ni mama nga. Patos mintir yung nga. Imo ko pa sa pong simo balay. Kita ko kakagbalay. Oo! Kaning balay na ko sultian ti ka. Wating dako ani. Sos bisag pila ka bo, pila pa'y parion ni mo pertejong nindota. Tiles pa ligaw. Wow. Sos di kaingon ko gaw ako mga negosyo diri gaw pertejong nindota. Magkatinuod lang. Yagaw, anong ikibala na ko ha? Oo, basta mo ari ka diri sa kuan sa amo dapit sa talisay. Doon na namin hospital daw. Yung mutal na ito sa mga tindahan mo asa tapit ay ng mga jiwo, no? Ha? Asa ka gaw? Nila ko sa pier. Pag sure di ay pier ko taon ba oy. Niya ka sa pier? Oo. Di naman sa kumuto. Wala ka manawan na pudaan dito para ka sa buhol. Nanginaw din ang matawag na kunin mo sa bato na ko sibo. Asa ba si Paul? Paul! Sir, narito sir. Ang matalo, bubuhan na mo. Wala mo ito mabuhay kinabuntag? Wala para ba, sir? Nawapaw man ito. Bubuhay ito ni. Mga bata itong matalo mo ito. Saan mo lang? Sir. Ako ito bubuhan, sir. Alasa, hindi ka na problema na ko. Pag-ripa akong ikakaw. Sa pag-upupos kong amo. Sa akong problema saan ko nilun. Maghihimo as akong problema. Kanagot. Nagadamgo ako na ikaw o ako nagkahigog maay
Abi na kung bulawan ka. Kaya gibigimaw ka man. Apan bindok ka niyan. Makatunok sa kong kasing-kasing. Ibta na ganing bonya lang nagtaop sa kong dugan. Di mo ba lagi samaran aron lang matapos? Kamayo ginakuba ng balak. Basta. Sige lang yung tanig limpyo. Sige lang pa nindot sa tong tanuman nga. Hoy, Paul! Ay, sir! Kung sa'yo magtungo sa ulaw, tanong! Imong gyapalog po ko! Yan, silo. Unok tuyo. Naratong ko siya. Ampi man ako tanong sila. Kalitan mo ko pag-sultigon mo. Bisagit mo ko sir nga. May man ako rin pagbalak-balak. May man ako rin pagpokus mo tanong para mapresko na siya. Okay, kaging na kayo. Hindi pakalitan mo ni mo sir. Wala dili taong ni mahadlok sir. Pasiluain taon yung bumayong taon sir. Basta, Paul! Lakaw sa ko! Kanibalan ng mga tanom, ha? Ay, matong osper, nakasugato akong pare. Ako sugato niya mga ihatag ng mga imported. Gikan sa gawas. Gikan na sa gawas sir? Yes, gikan sa gawas. Lamig, gila sir. Pwede pa makitara ka na. Makitara Kasi ka. takakaon na yung mga sinugatan sir. Makitara ka na lagi po. Bisang mataga pa dyan siguro tika. Sige sir, wala problema sir. Arin sa ko. Sige sir, salamat kayo sir. Bye-bye. Di ako dili angay nga magmangga sa akong lugar. Unsa na katukong akong agaw sa sus, tawag ba ito kanina na problema ko? Kaya akong igagaw na sad. Di ka sa buhol. Sus, ang ako na panghambog niya ba? Ayaw! Kung may tag-iya diya sa... Ayaw! Oh! Kinsa na? Go! Go! Ikaw na, gaw! Go! Gaw! Ikaw na ginagaw? Go! Di ako pinandoa sa akong kulihay. Ang pangas na ginibaris ko ito, si Wendua. Nanad yung katinas gawas, gaw? Tangi na nun. Susabugirong kitang tao. Nga na gawa? Akong ablihan, gaw? Natuwa ako! Ganito! Nilutag mo lang yung mga nakay mo nikap! Nakay mo ito! Daghan ka tiyanong! Kani, gaw? Muna pinalita ko og 80 mil, gaw. Ha? Ha? 2 times budget kam! Di ko magbayad ko! Ano yun ko? Ano nga akong balay, gaw? Ako ni pinalit ko 3.5 million. Ganyan ka ito! Ang aga! Ganyan nga yung sibugaw! Nga naman? Nilabang ko nga ito sa kulon! Oh! Gusto mo na ba nang tapabayan ng daskwinta? Sleeping di nga, gaw. Si Stepping! Kanang kulon ka, marunong kayo na. Kay baw ka diha nga, nanas lagi tawag nga basta dili pa kayo mo stop ka, mo gugay siya. Chiwoking imong... Hala, nungutanan mo ka ito niya, Michelle! Kasi asay lang man ang joking! Nabang ko babae ko skwenta! Kundi ina, joking ko! Ako manangaan gaw, oy! Gagutuman ako ko. Yutom na ka. Baka asal balik, asal lang ako sa mukha to ka. Wala problema gaw, kay kita diri abunda tas pagkaon, natay litson. Natay manok. Ano? So kung sa pa imong gustong kanon gaw na diha, na mga prutas tanan. Hindi ko, ato gutom lagi ko. Mo ba? Tulad! Pakanon di ka. Tubian. Ako manalitin ka ako dyan. Tawag gaw, gandaman kita ko. Dadawa. Oh! Baboy na gaw, ha? Litson na gahapon gaw nga wa mahurot. Gagi panghatag ng nako. Biyad dato, ano yan? Kaya ni ingon pala kagahapon nga moari ka ihawat ka og baka. Ha? Baka? Baka. Agaw ko ta. Kuyawan mo. Di ta pagpobre-pobre ron gaw kay ngano dito sa Tubuhol. Yun sa tanla pagkuan. Yar pag binuang dito sa Bohol nga yatakan ta pobre kita na. Tino, dyan ako, nga to, ataka lang, munta ni ani ko, hindi kayo, sobra lang itong may gagawin to kay. Hindi man ka nang padaroon, kung nila makaniyo ka ng mga kwan, tagaan na may 20 pesos ang nalaw. Noon sa timing kang magkariya di ay. Pag-abot pang nimo, tarawang sutan.
Baboy na mo na. Napala ka na ba? Ako ba na niyo gipanghatag na lang? Kaya nakabaho pala ko, ginong ganin na nimo, nakabaho ko baka o tani. So, tiyan ikaw! Pakpal mo ka sa tiyo! Nga magtato ka ita! Tinuuna! Makatuyo ko! Limang kapag abo na ulit ko, tumay ko, inasal! Masinigang imo, iandam ako! Oh, kaya taga-buhol ka o. Umakanto ko? Sa paong nung manggatos ito. Ha? Nagmanggatos? Muraklamo, tayo sa kalibo ay. Ha? Dili sa Cebu gaw, di ko naman yun yan, no? No! Pati ano nga gaw? Samot mo dang hanggang balik gaw, di Diyos ko dalubi gaw, daog na gaw. Mudaog na lagi ka! Siguro. Mudaog na ka! Oh. Di may makakataw! Di makakataw sa nga nimo, imong gipantagaan pag pandemik ko! Nihatag kag bisa ginagmay nga wakay ka mo, ang usay ihatag ni mga ayuda, imong ihatag lang! Pero ka mga nimutan ni mga di, imong ka na palutson! Lutson! Ah, lutson tayo! Ano ba? Sus, ang hambog ko. Eh, sumala ni. Sambog ka! Ano ba buto ko gagaw? Lagi nagdukduk ako. Asa na, nagdukduk na, pagdahan. Ha? Di na to. Ay, manunuktok ko eh. Lagi! Ang dawa, di na to. Patay. Yung mga boy? Patay juga ni Noah. Saan ko naman lang yun eh. Kau ni Maya ka, wow, nanuktok ko eh. Lagi na ba kayo? Wah, may Ang tinggal. kabayo! Ay, Ayo! Paul! Ulan! Asa na nito ha? Nalagay kable sa gate nito. Ayo! Ulan! Paul! Yan, daw. ako ng boy. Gara-gara deh, gusto ko yung tukar karutan. Ayo pa. Sabi isang boy na boy. Inas kayo? Tumula na! Karon kau, onti ka. Patay di wali doang saon. Sa patay ka, sa patay ka. Wala ka eh. Di ba? Namatay man ang iring dito sa among kuha silingan. Aw, na sinihan? Namatay mang silingan. Ani bilang ka gabi? Oh, kau sudah kau. Sige. Tuon to na ko. Hindi ka susunod ng haki, imong bilaran. Ako lagi kau. Saon na nang iwa aron abot na mga igagaw. Ako. Sir. Saon na lang ito. Oh! Sir! Yes, sir! Hey! Oh! Sir! Katulog kayo ng kable. Wala sir, kinasa ko yung bisita ko gigagaw, sir. Ama ba? Ayan. Ayan na, parte na ko. Sige, sir. Sir! Oy! Kaya pa niya? Nga po, sir. Gaw! Yan. Ako rin, sir, gaw. Sir! Ito mo siya. Ako gigagaw, sir. Gagawin mo? Oo, sir. Gagawa mo? Ano yung kuliwat ka magpabutis? Sir, Biglo! sir, may hapon sir. Oh! Alikod, alikod ba? Ano ba? Ito ako. Nagsisir mo ka. Silaw ako, gaw. Ako rin ito ako yung nga dato ko, gaw. Di ako dato. Para musika ta sa dito sa bohol. Sorry, gaw. Sinubutan mo na itong amo ko. But-bugutan mo. Sa iluhan lang ko rin. Sir, ay ko sir. Oh! Dali ako, dali! Dali ako mo. Ah. Sir, kung saan yung mga sir? Kani. Gikan ni sa kumpare. Ito, sugat na na to spare. Oh, Yata na sa kumpare. Gikan ni sa abroad, sa US. US? US, yes, US. United of United Store. Stone? Oh, mga yung gikan. Imported na siya. Imported. Ayaw na ilapte ninyo, ha? Gikan na sa kumpare. Go! Tagay si sir. Isom? Dahil mo dyan mo na mo di, ay? Inom nila, sir. Gamay siya kay abot eh kung gagaw lagi, sir. Oh, tadi hindi na probinsya na siya. Taga-buhal ko sir. Taga-buhol na ka. Mayo. No, imported. Tagay patus. Giyan na lagi. Siguro na lang kasi mataga niya. Kumutiga. Chulit. Ah. Chulit. Imported na siya. Gikan na sa US. Taga sir. Oh, yan na. Tumagal. Imported. Ya.
Okay na mo diri. Okay, sir. Kira, sir. Mayo. Adi ka. Tubago. Imported laptop na. Laptop na yun. Sabi ya. Ang atong amo na hubog may kinatang yata rin ato. Ang umay, ito mo. Ba't ano mamuli? Sir, dito tayo. Oh. Ala na ha. Ako na lang. Sir, kasal ka mga anak, sir. Hapit na. Mga walo ka bang tunga. Ay. La. Puta ni. 14. Hubog lagi sir katugon. Imported yung awang kita na yung bisko. Imported gamit kini kan. What? Oja. Ano ang nagkikaon ninyo? Umo ka ba o sana? Hilo na sa ilagay! Tik-tik, tang-tang yung magkiki ninyo. Ang ibalsa kong now. Go. Muna bang nahilo ko, gaw? Muna nahilo ko. Hilo ka? Oh. Hilo ka? Mga hilog yung wala. Gaba na ninyo. Tanaw sa amo karon. Kamay nga palipay niyo or comedy. Nya kabog akong mga guest karon nga sila si Ramini Hello. ug si Webster nga gikan sa Mark Kabahar 39. So Yes. balik na sa subscribe sa Mark Kabahar 39 no. 39, ay makalimot ha. Mao sa diyang mga gitawag na to og mga kani siya mao ni ang cameraman sa Mark Kabahar. Then kani siya mao ni ang actor sad sa Mark Kabahar. Yes. So pasalamat ko dako nga niari sa akong vlog ni combine karong adlaw. So nakay shout out Brad. Shout out sa kuno sa survive nag-survive sa watch sa Marky Barter tayo sa Fullax TV nga kita kini nga bisag asa tan ibita makagis jud ta no. We hope sad nga mag-share tang tanan. Shout out sa Brad. Shout out ko sa tanan nga nasuporta na mo sa Mark Kabahar 39 o Fullax TV na nag-survive sa mong Nya, mo shout out sa to the best director Bong Lawas no. Nga mo na si writer editor sa Special Child. Shout out. Na the best yun na iyang basuhat, wa siya tulog, pero nindot jud kayo ang iyong pagbuhat. Mao jud sakto. Thank you so much. Salamat din ko nga naagi sila duha no. So ayaw kalimot Mark Kabahar 39 ipalisod ko subscribe no. Kay siguro ako makakonsa ko sila. Magagisa ko sa Mark Kabahar 39 no. Awan-uban naman sa mi no. So thank you nya lami amo karong director karon. Walain. Say Robbie di matag. Siya may nagdirect karon. Sa among gibuhat karon nga Hilo sa ilaga. Hilo sa ilaga. So daghang salamat sa pag-watching. Thank you. Thank you.